Hi everyone! Welcome back to my channel. This is Teacher Sheng. Dugay-dugay jud ko nakahimo og video kay na busy gyud. Daghan kaayong buhaton sa eskwelahan og na busy na pud ko karon kay kuan kanang nagsugod na ko sa best mates. Nya guys kanang about day atong weekly salary katong Chinese ang students kay mga Chinese. Ni-quit na ko didto, niundang na ko didto kay nag-focus ko sa BestMates. So far sa BestMates, daghan kay sila og estudyante. Pwede ka mo open og schedule around 4 AM until alas 10. Then alas 12 na sad until alas 4. Then alas 5 until alas 12. So if imo lang na siyang i-open, daghan kayog mosulod nga mga estudyante. So mao na akong gi-give up katong weekly salary, then nibalhin ko sa bestmates. So but naa pagyapon ko sa ilahang GC, so kuan sa ako ang nadunggan or nabasahan didto kay nag-need sila og teachers kay vacation na ron sa China. So pwede maka-open og alas 7 sa buntag until alas 9 sa gabi ang mga teachers. Then kuan guys, daghan ang utana if inig-demo ba, provided ba ang material? Yes, provided. Kay once masabit na nimo ang imuhang requirements katong video introduction nimo and then your resume og QR code kay naay mo add nimo nga Chinese. So siya ang mo arrange og schedule para sa imong demo. Pareha ato aqua is buntag mi nag-chat-chat and then mga alas 6 iya akong gipa-demo kay ang akong gidemohan kay iyang anak. Then I think iyang i-record ang imuhang demo. Then mausa na iyang ipakita sa mga parents nga ma-enroll sa imuhang klase. So silbi siya ang mangita og estudyante nimo kung makapasar ka sa demo. Okay. So, naapoy uban nga mga estudyante didto nga dili na mobalik sa imuha kay of course we cannot please everybody man no. So, mo na nga kanang dili gid ta mag-expect pud usay nga kani nga estudyante kay imuha ning naklasihan karon then pagkaugma na mobalik na or mo-book na sa imuhang klase. So, kuan but paid siya ang imuhang kato ako wala ko'y murag trial classes kay diretso regular classes man ako. Basta kay kung ipakita na na sa imuhang katong Chinese monitor nimo, monitor man ang tawag ato, monitor kana imuhang demo kay mo diretso og book ang imuhang student. So, silbi ang process ato kay inig-book nila sa student ay inig-book nimo silang schedule kay nibayad na din na sila daan sa imong monitor or katong sa kuan sa basta kay nibayad na sila daan sa kuan guys sa class in kay ang group didto kay ang name kay Happy Planet. Then sa among GC kay gitawag siya power power talk teachers. Basta makaingon ko daghan silang estudyante ron o kuan, basta mapuno imong schedule basta dili lang ka magsigig absent. Ako ato sige kog absent kay ongoing pa magud ako ang application ato sa BestMates nya daghan ko giansiran nga mga video. Then apa jud ko'y giatiman pa ato diri sa kuan sa school nga akong gitrabahoan. So, sige ko og daghan kay kog reason ato para lang maka-absent. But yes, nindot siya. Makaingon ko nindot siya yan. If nangutana pod kung asa i-send ang kuan, ang inyuhang requirements, so just kuan lang PM or send a message to me kay hatagan ta mo sa kuan link kung asa ninyo i-send ang requirements. Okay, so I think that's all for tonight. Thank you so much for listening and watching to my video. Again, this is Teacher Sheng. Have a good day and goodbye.